taliwala sa panahon ug dapit nga imong ginapuy-an, ikaw nakakita, nakadungog ug nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisod, mga pagdaog-daog ug pagpanamastamas ug pag-abuso sa katungod ug dungog sa tao. Ikaw nangutana, kanus apa ba kahatagan kinig kasulbaran, solusyon kining tanan? Kanus apa ba di ay mabatnan ang tinuod nga kalinaw, tinuod nga hustisya ug tinuod nga kalipay? Ikaw magasig, tungod kay adunay pasalig o mga saad sa pangulo nga politikanhon nga kuno sila mo serbisyo, sila mo alagad, apan ang tanan nabalitan. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaa sa otoridad nabalitan. Ikaw nihangad sa Diyos nun nga katilingban, nagatuo nga diha makitaan ang kasulbaran sa mga suliran, mga lulan nga imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran nga ang gialagaran o ginipinsaan maudi ay ang ilang kaugalingon o personal nga mga katuyuan. Higala, ayaw og kaluya, ayaw walaa ang imong pagsalig, ayaw og kaguol, adunay maayong balita alang kanimo karon. Ang Iglesia Adventista del Sétimo Día o Seventh-day Adventist Church nagapahibalo kanimo nga ang imong gipangita o gikinahanglan imong makaplagan pinaagi ni ini nga tulumanon. Tingog sa paglaom ug karon ania ang imong alagad. Dapoy lang pangutana dere ato tagag pagtagad. Good morning, Pastor. Good evening pod. Matod nimo nga si Kristo naa sa matag panid sa Biblia. Sa Genesis 1 asa si Kristo mo na niron. Yes, that's true mga kaigsunan. Ang sentro gyud sa Biblia mao si Jesus Christ. Siya gyud ang sentro sa tibuok balaang kasulatan. Kaya balo ba mo nga sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39 hangtod sa 46, kamo doon ay mga balaang kasulatan diha. Okay? Atong basahon. Dili na hangtod 46, murag. Hangtod. Asa ni? Okay? So, kamo doon ay mga balaang kasulatan diha. Juan Kapitulo 5:39. Okay, nagkanayon dinhi atong basahon, taas-taas di siya gamay og ato ni siyang aninawon pagayo. Kamo nagasusi sa kasulatan kay nagahunahuna man gud kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagmanghimatuod may tungod kanako. So sa ato pa, ang mga Pariseo ug mga eskriba, wala pa'y, di atong panahon ni Kristo nga dinhi siya sa kalibutan, wala pa'y New Testament. Matod pa ni Kristo, kamo nagasusi sa kasulatan kay kamo naghunahuna nga makabaton kamo og kinabuhing walay katapusan. Ngani, matod pa ni Kristo, kaning mga sinulat sa balaang kasulatan, maoy nagpamatuod kanako. So maoy nagpamatuod kang Kristo. Sa bersikulo 40 hangtod kini sa 47, apan dili kamo moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. So ang mga tao mo adto sila sa Bible kay aron makabaton og kinabuhing dayon, pero si Kristo baya ang tinubdan sa kinabuhi. Matod pa niya, magbasa mo Biblia pero wala mo ni dool nako. So buti pasabot kining mga tawhanan nagbasag Biblia pero wala nila ma-encounter si Jesus Christ. Ilang gilikayan si Jesus Christ. Ako wala magpaabot og dungog nga gikan sa tao. 41 na, 42. Apan ako nasayod nga diha kaninyo wala ang paghigugma alang sa Dios. Ako mianhi sa ngalan sa kong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Ako aduna hinuoy lain o kun aduna hinuoy laing mo anhi sa iyang kaugalingon sa ngangalan siya inyong pagadawaton unsaon man ninyo sa pagkatuo
kamo nga nagadawat og dungog gikan sa usag-usa, apan wala magapangita sa dungog gikan sa bugto nga Dios. Ayaw kamo pagunahuna nga ako mao ang magasumbong batok kaninyo sa tubangan samahan. Ang magasumbong batok kaninyo mao si Moses. Siya nga maoy inyong gilauman. Kung kamo nagatuo man kang Moses, nan mo tuo sab unta kamo kanako. Kay siya nagsulat man mahitungod kanako. Oh. Sa ato pa si Kristo nagpamatuod nga kada page sa Bible naa siya. Labi na gyud sa sinulatan ni Moses naa si Kristo, kay si Moses, ang Genesis sinulat ni Moses, nagpamatuod, nagsulat mahitungod kang Kristo. 47. Apan kun kamo dili mo tuo sa iyang sinulat, unsaon man ninyo sa pagtuo sa akong mga gipamulong. So ato makit-an dinhi karon, mga pinangga kong mga listeners, nga si Kristo naa sa tanang page sa Bible. Naa siya sa tanang page, labi na gyud sa mga writings ni Moses. Kay si Moses nagsulat mahitungod kang Kristo. Now balik ta sa question, asa man si Kristo diring dapita sa Genesis chapter 1. Sa Juan 17 versikulo 5 mga higala o kaigsuonan alang sa inyong kasayuran. Sa wa pa si Kristo magpakatao ning kalibutana, nag-exist na siyang daan. Nag-exist na siyang daan. Atong basahon ha. Versikulo 5. Amahan ko, pasidunggi ako, diha uban gayud kanimo, ni anang kadungganan nga, gihuptan ko kaniadto uban kanimo, sa wala pa matukod ang kalibutan. So sa ato pa si Kristo di ay mao ang nag-exist ng daan sa wa pa matukod ang kalibutan. So ang pangutana karon sa tuang listeners, asa man si Kristo sa Old Testament? Kaya nag-exist na makasang daan sukad pa sa wala pa matukod ang kalibutan. So asa man si Kristo sa Genesis 1, sa chapter 1 sa Genesis? Manid akong pangutana karon, mga pinangga kong mga listeners. Now, sumala pa dinhi sa Pinadayag Kapitulo 13. Okay? Kamo doon na yung mga balaang kasulatan. Follow me. Okay? Sunda ko ninyo. Ato ta sa Pinadayag Kapitulo 13. Unsa may gipamulong sa pag naghisgot mahitungod kang Kristo. Niya. Kapitulo 13 sa Pinadayag. Versikulo, asa man ni makita? 8? Yes. Matod pa dinhi mga kaigsonan, versikulo 8, atong basahon. Og ang tanang nagpuyo sa yuta magasimba kaniya. Tanan sila kansang mga ngalan sa wala pa ang pagkatukod sa kalibutan, wala may sulat sa basahon sa kinabuhi nga iya sa gipatay nga kordero. Sa ito pa, kining gipatay nga kordero, daan na siya nag-exist sa wala pa matukod ang kalibutan. So daghan mga pamatuod nga sa wala pa matukod ang kalibutan, naa na si Kristo. O gani, sumala pa sa Juan Kapitulo 1, sa sinugdanan, nag-exist ng daan si Kristo. So asa sa Genesis 1:1, muna yung gusto niyang masayran karon. Ato ta sa John 1:1 sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, 2 ug 3, nya ambak sa 14. Okay? Niya nagkanayon. Sa sinugdan mauna ang pulong og ang pulong Usbo na ko basa ha. Sa sinugdan mauna ang pulong. Og ang pulong uban sa Dios. Og Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya og niadto mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Diha kaniya ang kinabuhi
og ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao, og ang kahayag nagadanag sa taliwala sa kangitngitan, og ang kangitngitan wala makabuntog kaniya. So, imong hunahunaon pag-ayo, imong analyson pag-ayo, imong masabtan dinhi nga si Kristo naa na siya sa wala pa matukod ang kalibutan. Sa sinugdanan pa lang gyud mao na ang pulong, ug ang pulong mao ang Dios. So katong pulong nga naa na sa sinugdanan mao to ang Dios. Ug ang Dios mao ang pulong, ug ang pulong nga mao ang Dios mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan ug sa tanang butang nga niya sa kalibutan. Ug katong Dios nga mao ang pulong ug ang pulong nga mao ang Dios, diha kaniya ang kinabuhi, diha kaniya nahimo ang tanang butang, ug siya mao ang kahayag alang sa tanang mga tao. Bersikulo 5, ug ang iyang kahayag nagadanag sa taliwala sa kangitngitan, ug ang kangitngitan wala magabuntog kaniya. Sa to pa siyang kahayag mo na Mingos Kristo, I am the light. I am the light. Sa bersikulo 14, matod pa dinhi sa Juan kapitulo 1 gihapon, matod pa dinhi. Og ang tao, og ang pulong na himong tao, og mipuyo ipon kanato, mipuyo siya nga puno sa grasya sa kamaturan, og among nakita ang himaya nga ingon nga pagadawaton sa nga bugtong anak gikan sa amahan. Okay? Now, kinsa manang mipuyo ipon kanato nga mao ang pulong sumala pa sa sinugdanan. Kamo doon mga balang kasulatan, ablihon nato sa Mateo kapitulo 1. 1, versikulo, matod pa 23. Sugdo na to sa 21 hangtod sa 23. Niya nagkanayon. O gianak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagaingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki, og ang iyang ngalan pagatawgong Emmanuel, nga nagkahulugan mao kini ang Dios nga mipuyo ipon kanato. So sa ato pa, ang kanadi ang mipuyo ipon kanato mao din na ang Dios. Mao din ang Dios mga higala nga pulong sa wala pa matukod ang kalibutan, siya na ang pulong nga ginalalang nga nagalalang sa tibok kalibutan. So nagkaklaro na nga kini di ang Kristo sa wa pa matukod ang kalibutan, naana na siya, nag-exist na siyang ang pulong, siya ang naglalang sa tibuok kalibutan. Okay? Adto ta sa Roma kapitulo 9 bersikulo 5. Okay? Nagpakatao si Kristo ning kalibutana. 9 bersikulo 5. Nagkanayon. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao, na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kangturan. Amen. O you see? Si Kristo nga nagbuhat sa tibok kalibutan, siya ang matuod nga Dios, nagpakatao nga Dios. Hala, ang pangutana asa naman to? So balik ta sa pangutana, asa man mabasa sa Genesis 1 si Kristo? Niya. Ato ta sa Genesis 1. Kamo dunay mga balaang kasulatan din na palihog. Ablihin ninyo kauban kanako kay atong pangitaon si Kristo. Magsugod ta sa Genesis 1. Okay? Okay. Okay, na kanindri. Genesis chapter 1 verses 1 hangtod kini sa 5. Kamo doon mga Biblia din na palihog, sundo nato ni niya nagkanayon.
Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman, ug ang espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig, ug miingon ang Dios, mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. Og nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, o gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit. Og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, o ang kangitngit gihinganlan kini niya o gabii, kay diha may kahaponon o diha may kabuntagon o sa kini kaadlaw. Genesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit o ang yuta. Ang yuta awaaw walay sulod, o ang kangitngit naa sa ibabaw sa naong sa kahiladman, o ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa naong sa tubig. So gi-introduce dayon ang Holy Spirit. Sa ato pa, ang Holy Spirit is part of the creation. Naa siya sa creation. Active ang Holy Spirit sa creation. Dili siya creature ang Holy Spirit. Dili created being ang Holy Spirit, kundi siya usa sa persona sa pagka-Dios nga maoy naglalang sa tibuok kalibutan. Okay? Ayaw na ng Holy Spirit ang puta na asa si Kristo. Asa si Kristo, mga kaigsunan, sa Genesis 1. Nakita sa Dios, og mingon ang Dios nga mahimo ang kahayag, og diha ang kahayag. Nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, o gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangitngit, o ginganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, o ang kangitngit ginganlan sa niya nga gabii. Dihay kahaponon o dihay kabuntagon o sa kaadlaw. Sa ito pa ang pag-counting sa day 1, day 2, day 3 mga higala sa tibuok kalibutan dinhi sa planetang Earth o sa universo, nagsugod pinaagi sa maong pagtungha sa kahayag. Ang problema karon, kinsa man to nga kahayag nga diri sa ikaupat man tingali ni kaadlaw, okay, asa na ta paron ni? Mingon ang Dios mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa tubig, paghimuon niya ang tubig gikan sa pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. So nanay mga tubig, nanay hayag, nanay gabiig adlaw. Gibuhat sa Dios ang hawan, gilain ang tubig diha sa ilalom sa katubigan o diha sa ibabaw sa hawan, nahimo kini. O ginganlan sa Dios ang hawan ug langit diha kapunon, kabuntagon adlawng ikaduha. So padayon ka pagbasa, imong tan-awon diri sa adlaw nga ikaupat 16, o gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dagkong kahayag sa paghari sa adlaw, o ang labing jutay nga kahayag nga magahari sa gabii, gibuhat usab niya kini. So ikapila na kaadlaw, atong tan-awon, tiwason na to pagbasa. Usbo na ko basa sa 16, 17, 18 ug 19. O gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw, o sa labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon sa tapa heavenly bodies. Gibuhat niya ang adlaw nga may maghari, magdominar tibuok adlaw, o ang labing jutay nga kahayag, lesser light, nga mao ang bulan, nga mao'y maghari magabii, o gibuhat usab niya ang kabituonan. O gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit, aron magaiwag sa ibabaw sa yuta, o aron sa paghari sa adlaw o sa gabii, o aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangitngit. O nakita sa Dios nga kini maayo, dihay kahaponon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaupat. Bantay mo ha. Ang mga heavenly bodies, ang adlaw gibuhat ikaupat na kaadlaw.
Pero sa first day, second day, third day, naanay kahayag nga maoy hinungdan nga dunay kagabion o dunay kabuntagon. Naanay kahayag. Pero dili ito adlaw nga kahayag alang sa imong kasayuran. Ang adlaw nga kahayag mingtungha bersikulo 16 ikaupat na kaadlaw. So sa first day, second day, third day, dunay kahayag nga gituhuan nga didto nagkuha og kahayag ang adlaw. Di ba? Di ba klaro mga higala? Di ba tataw og tin-aw kayo ang buot ipasabot? Nga dinhing dapita imong masabtan nga dunay kahayag nga nahitabong mitungha ng daan sa wa pa mugawas ang adlaw. Kanang moingon mo ang adlaw may source of the light? Yes. Source of energy? Yes. Pero ang adlaw asa nagkuha og kahayag? Nagkuha siya kahayag dito sa maong kahayag. Nga wala pambuhat ang adlaw, doon na kahayag. Mismo nagsulti si Kristo nga I am the light. Giangko na ni Kristo nga I am the light. Iha nang gipadako kana nga statement nga matud pa niya ako mao ang kahayag sa kalibutan. So kinsa man tong kahayag sa tibuok kalibutan sa wala pang adlaw? Si Kristo pagkataon niya ning kalibutan na iyang giangkon to. Juan Kapitulo 8, versikulo 12, mga higala. Alang sa inyong kasayuran. Matud pa ninyo, where Jesus says, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. So ang giangkon ni Kristo nga kadtong kahayag ganing sigas tibok kalibutan, ako to. Before the sunlight there was Jesus Christ who was the true light, the source of light. So katong first day, second day, third day, hadto si kaupat ka adlaw, kay si kaupat ka adlaw pa man gibuhat ang adlaw. So ang naghayag atos tibok kalibutan mao si Kristo. Mulakbit tagamay. Kana bitaw inyong isyu bitaw nga usaon daw pagkaila sa adlaw o gabi dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga wala na may adlaw. Wa gid mo kabasa ng Henesis. Nga ang adlaw gibuhat ika fourth day na, pero doon na kagabion o doon na kabuntagon. Unang adlaw. Unya ikaduhang adlaw kahaponon o kabuntagon ikaduha ka adlaw. Ikatulo ka adlaw. Kahaponon o kabuntagon ikatulo ka adlaw. Buti pasabot wa pa musubang ang adlaw, doon na counting of days. Doon na pag-ihap sa adlaw, and that is what we call calendar, because calendar is reckoning of days. So dito sa langit, bisan pagwa na di na importanteng adlaw, naa man gyapon adlaw dito sa langit, pero bisan pag dili na musigang adlaw dito tungod kay ang himaya ni Kristo mao ni nagsiga sa tibuok syudad, naa gihapon makaihap gyapon tag adlaw, primerong adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw. Kay ngano man, si Kristo mao ang kahayag. Si Kristo ang suga. Si Kristo ang nagdanag sa tibuok kalibutan. Literal nga kahayag, mga igsoon. Aron mo mutuo pagkabanhaw ni Kristo sa nahitabo. Ato ta sa Mateo Kapitulo 28. Kaya ang uban magulmingon, di ba na literal nga kahayag, Pastor? Who told you? Nga dili literal nga kahayag ang maong kahayag ni Kristo. Diya. Og sa paghilabay na sa adlawng igpapahulay, sa nagbanagbanag pa ang nahunang adlaw sa simana, si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Og tan-awa ni abot ang usa ka dakong linog ug dihay manulunda sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit, og niabot og iyang giligid ang bato og milingkod siya niini. Ang iyang dagway sama sa kilat og ang iyang sapot maputi sama sa niebe, og tungod sa kalisang nila ang mga bantay nangurog og nahimong daw mga patay. Manay din ha mga higala, kinsay nag-abli sa bato sa lubnganan.
Kinsay nagligid sa bato. Ingon din nagsugo ang Dios og manulunda gikan sa langit. Ay naunsa man mo. Kadtong manulunda nga nagkigbugno ni Jacob dito sa Penuel, bukid sa Penuel, mauto nga manulunda. Kinsang manulunda, kaning manulunda nga matod pa sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 16, archangel. Kining angel of the Lord, mga higala. Angel of the Lord is not an angel. He is referring to the Son of God, Jesus Christ. Ang angel of the Lord is another title of Jesus Christ in the Old Testament. Kato nagkikita kang Gideon, angel of the Lord. Mihapa si Gideon sa angel of the Lord. Sa ato pa, ang kini nga maong angel of the Lord is worthy of praise. So ang nagligid sa bato sa lubnganan ni Kristo, si Kristo mismo. Galing lang kay ang terminong gigamit, angel of the Lord. Ang kahayag sa angel of the Lord, perti kahayag ni kirig sa kalisang og namatay ang duha ka mga sundalo. Sa ingon ni ana, masabtan nimo nga perti kasipa ang kahayag ni Jesus Christ. Perti ka kusog ang kahayag ni Jesus Christ niadtong tungura ug maoy hinungdan nga ang kahayag sa tibuok kalibutan nga gigamit sa pagdan-ag sa tibuok kalibutan sa wala pa mabuhat ang adlaw nga sun diha sa kawanangan, naa nay kahayag ug kinsa to nga kahayag. Juan 8:12 matod pa ni Kristo, I am the light. Tanawa unsa kasipa ang kahayag ni Kristo alang sa inyong kasayuran. Pinadayag kapitulo 16. Kamaro ni mga balaang kasulatan diha. Pinadayag kapitulo 16 versikulo 14, no, dili 16. Pinadayag kapitulo 6 versikulo 14. Hangtod kini sa 17, tanawag unsa kasipa ang kahayag ni Kristo alang sa inyong kasayuran. Ang langit, pinadayag 6:14 hangtod sa 17. Ang langit nahanaw maingon sa usa ka basahon nga linukot og ang tanang kabukiran og kapuluan nangabalhin gikan sa ilang matag usa ka dapit. Og unya ang mga hari sa yuta og ang mga kadagkuan og ang mga general og ang mga dato og ang mga kusgan og ang matag usa o lipon og taong gawas mitago sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran og nanag-ingon ngadto sa kabukiran og kapangpangan tumpagi kami og tabuni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono o gikan sa kapungot sa kordero kay nahiabot na ang dakong adlaw sa iyang kapungot o kinsabay arang makabangbang niini. So, tungod sa kasipa sa kahayag ni Jesus Christ, imong makitaan nga ang langit mahanaw nga daw basahon nga linukot. Ingon ana kasipa ang kahayag ni Kristo. Murag lukuton ang langit, mahanaw ang langit nga lukuton inig sipa gyud sa kahayag ni Kristo inig balik niya, perti gyud kahayag. Og ang iyang kahayag matud pa kalisangan sa mga tao nga dili andam sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Manalagan sila ngadto sa kabukiran o ngadto sa kapangpangan o dito magasinggit magaingon pangpang tumpagi kami, tabuni kami. Og matud pa kinsabay kay nahiabot ng adlaw sa iyang kapungot og kinsabay arang makabangbang niini. Who shall be able to stand against the wrath of the Lamb? So ang iyang kahayag hilabihan kakusog niya ng panahon na. Busa mga pinangga kong mga naminaw, mga listeners karon sumala sa Pinadayag kapitulo 21. Kamundo na yung mga balaang kasulatan niya. Ato ta sa versikulo 21 alang sa inyong kasayuran. Versikulo 21 o ato ta sa 23.
dito sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta. Unsay mahitabo dito? Ug ang syudad wala na magkinahanglan og adlaw ug bulan. O, naay adlaw ug naay bulan pero wala na lang gikinahanglan. Wala magsulti ang Biblia nga wala nay adlaw, wala nay bulan. Dito sa syudad wala na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdan-ag kaniya kay ang himaya sa Dios mauman ang iyang kahayag o ang iyang suga mauman ang kordero. Oh. It's very clear. So, asa sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 1 or Kapitulo 1 nga naghisgot mao si Kristo. Simple. Balik ta mga higala. Mubalik ta dito sa Henesis Henesis Kapitulo 1. Atong tanawon. Okay? Sa Henesis Kapitulo 1, sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. So asa man si Kristo niya? Matud pa, og ang yuta awaaw og walay sulod. Og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa maong yuta sa kiladman ini. Og ang Espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa maong katubigan. Og mingon ang Dios mahimo ang kahayag o dinha ang kahayag. Nitungha ang kahayag. So, kinsa asa man si Kristo? Matud pa ni Kristo, kinsa man tong kahayag? Matud pa ni Kristo, Juan 8 versikulo 12, matud pa ni Kristo, ako mao ang kahayag. Wow. So, it's very clear now. Wa pa kita maabot sa Henesis Kapitulo 1, versikulo 26. 1 hangtod sa 3 pa lang ganita sa Henesis, naa na si Kristo. Labaw nagmaabot sa 26. Sa versikulo 26 sa Henesis, yun sa pagsulti. Okay? If you have your Bible with you, ablihin ninyo, kauban ako. Aron ato masabtan, the more makita ninyo si Kristo. Versikulo 26. Og mingon ang Diyos, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama kanato, og magabuot siya sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa kayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga mga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So, dinhi mga kaigsuonan, ato masabtan nga sa Henesis Kapitulo 1, 26, nagbuhat ang Dios og tao sumala sa iyang dagway, sumala sa atong dagway. So kinsa may kadagway sa Dios? So kinsa may kadagway sa Dios, mga pinangga kong kaigsuonan? Mo nay pangutana karon. Ang kadagway sa Dios nga iyang gikaistorya niadtong tungura sa pagbuhat niya sa tao ato mabasa sumala sa Kolosas Kapitulo 1 versikulo 16. Versikulo 15. Nagkanayon. This is referring to Jesus Christ. Nga matod pa, siya mao ang dagway. This is referring to Jesus Christ. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kalibutan. Jesus Christ is, matod pa, the image of God. So siya ang dagway sa Dios nga dili makita. So perfect. Sa tibuok Henesis Kapitulo 1 palangdaan, gi-introduce na pag-ayo si Jesus Christ. So dapat kung ikaw nga nagbasa sa Biblia, imo gyud personally ma-encounter si Jesus Christ verse by verse, page by page, chapter by chapter, and book by book sa kada Biblia, sa tibuok Biblia. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Okay mga higala, no? Wa naman tayo oras. Ako lang pahibalo kanyo pag-usab. Karong Sabado, dunay fellowship, dakong selebrasyon sa anniversary, dinhi sa church anniversary, sa Seventh-day Adventist Church sa Puntalinaw, Banay-Banay, Davao Oriental. So atong tambungan kana karong Sabado. So ang tema nagkanayon, hold fast till Jesus comes. So pugong gyud nga magmaligon hangtod sa pag-abot ni Kristo. Sa laing bahin usab alang sa tanang mga kabatanunan dinipon magtapok sa Del Pilar sa usa ka
youth fellowship program nga ang speaker taga Davao. Donate from Davao City. Find who? So, manambong ang tanang kabatanunan. Bisan ako moadto ko pagkahapon na. I want to meet the speaker karong Sabado. So, dito ta magkita mga batanon. Di mo magmahay kay ang speaker iyang gi-risk iyang panahon, ang iyahang pag-travel, tanan. Kabalo na mo ko siya kung yun yung gi-risk niya iyang time. Para lang yun makamit niya, makabot niya ang mga batanon o ang kaigsuunan. So, everybody must be there sa Del Pilar. So, mani akong hangyo kaniyong tanan para sa maong fellowship. So, gikan sa Sunwan, Sunto, Suntre, manambong ditong tanan. Pero, sa laing bahin usab, magpadayon ang anniversary celebration sa Seventh-day Adventist Church, Pontalinaw, at dinhi sa Pontalinaw, Banay-Banay, Davao Oriental. Pero pagkahapon, human sa Divine Service, mo sutoy ko, basta tabang sa Ginoo, basta sa protection sa Ginoo, paingon sa Del Pilar, diri sa New Corelia, Davao del Norte. Okay? So, salamat kay kaninyo mga higalag kay igsunan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. God bless you. Pastor, doon ay among pasyente diri from Tokoran ni mga higala, no? Pasalamat day kayo nga pasalamat na to ang Ginoo nga nibaba na ang kriya ni Brother Sammy. Oo. Yes, congratulations. God bless you. Padayon sa pag-amping Brother Samuel Sumagang sa mga pagkaon nga dili mayong kaonon. Ayaw de pagsigig kuan, no? Ayaw pagsigig panakwat og bugat kay damor na motaas imong kriya. Okay, balo ba mo ana? Damor mo manakwat og bugat, damor mo bawal ba yung mag-strenuous exercise, no? Ano na yung mga kidney problems? Kaya damor mo saka inyong kriya. Kaya waste product ng guna sa muscle, sa nag-burn, sa protein nga nag-burn, o calorie diha sa inyong muscle, kanang kriya. So, bawal magngusog, strenuous exercise. Pwede lang mag-brisk walking, hayon lang. Bulad sa init gamay, inom tubig, tama-tama lang pod, sulod sa 16 ka oras, 8 ka basong tubig ang mahurot. Same with Sister Pablita dari sa militar, Tokoran, Zamboanga del Sur, tulo lang kaadlaw pag inom og renal boost, from 11 something ang iyahang kriya, gipa-check nila, nag-2 na lang ang iya, nag-9 na lang. So nawagtang 2 kapin. 3 days after lang. So, padayon nag-inom og renal boost, kang Brother Sumagang pod, from 2 kapin, naging normal. Wala kabot og 1. So, human sa pila ka adlaw take og renal boost. So, salamat kayo sa Ginoo nga nagpanalangin sa matag usa kaninyo nga samtang naga-take og renal boost, ang Dios pod naga-perform siyang milagro o gahom sa matag usa kaninyo. Okay, salamat kayo. God bless you and more power to you. Wa nagi oras ang Ginoo magapanalangin. O sa ngalan lamang kaninyong tanan nga ako mga kapamilya o kan Jesus Christ nga may itong great provider, ako sabi inyong kapamilya ni muulipon sa pagwali sa mayang balita, Pastor Israel Villaver I magayon kanimo, samtang ang tao muhilak, magkiglalis ug may kiglantugi kana nagpasabot nga wa pa siya kakubsi sa iyang paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay ug magapanalangin kanimo mao'y among pag-ampon.
Nangandoy ka ba og dugang bunga og bulak sa imong mga pananom? Paspas ang paglambo sa mga dahon ug kaligon sa mga sanga niini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro ug adunay positibong epekto. Ayaw kalimot, basta foliar fertilizer. Piliya ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supplies sa inyong dapit. Ito na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatibugol nga mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o uban pang mga balatian? Ayaw ka balaka, kay adunay solusyon ni ang tanan. Alian na ang pinakabag-o o pinaka-epektibong herbal capsule alang kanimo. Ang Thyresol Herbal Capsule. Balatian malikayan, kini ang solusyon nga mahimong himsog ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye, palihog kontaka kining mga numero 0917-1157-459 o sa 0946-6881-774. Basta pa inyo, Diolat. Palit na mo. Mapalit sa musunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, Vijulis Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitulio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banay-Banay, Advent Pharmacy sa Lupon, Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abiho Iron Works sa Aglayan, Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug Evelyn Notarion Dry Goods Store sa Josefina, Zamboanga del Norte.